Ayan guys, good morning. Mausuran mi sa balay ni Inting, no? Among amigo. Among suroyon. Ang buntag. Ang buntag teng. Asam ni kagiting gana. Among gisuroy ang balay ni Inting guys. Asay tanom. May tanong mo katong dalas gano'n yung duha. Asa yung tanong? Pila na edad mo teng? Sik at isang birthday lang po. Pila? Sik. 6'6"? Sayang na ang balay ni Inting. Nangapi na ka teng? Manay mao bago pong kaon. Buga ang ko sayo. Among gisuroy ang balay ni Inting diri guys sa Matanaw. Mo ni diri sa sayuta ni Mother. Dati. Suga ana mali kay sulat tingom. Sige na Yung ikagabi eh. birthday na ko nagregalo na diri mas anan. Ah. Birthdayan ko nila wala pa birthday na ko ay. Ah, Itong mga pizza 15 pa siguro to. 21 mong birthday isang adlaw. Iyaw mig baby. Kameran tulong hindi inom rin eh. matay di man puta ka sulod diri ting kidaghang kay nagaraw. Para balay ni Inting atong sudon. Diri. Bayot ko sa ipot na. Apa di gulong. Mo na iyang balay guys diri sa sulod. Anong kaga balay-balay? Ako tang ibitay diri. Dapat manok guys. No, diri so Ako ni mo. please share this video po. Sulod mi diri. Dapat nagkon manok mo. So diri. Ako nga ni. Sa akong gituwa diri. So kamo na bahala guys. Buhat. Asa mong abuhan teng? Ani ang tanay na ligi gani. Amore mong abuhan. Wala na sila ray kao sa tao glong agagamay. Diri ang taon nagkuan si Inting ang abuhan. Bate po nang abuhan ting. Anam to rande nga. Yaman panday ani oh. Yung siradaan sila rin eh. Ah, Kaya sugot ang dako gandi nila sila may nang sirado daw. unsa ni? Crispy. Trisbe. Ani Trisbe ni Inting guys. Deluxe. Tabako pinaka mabuti. Oh, Isa man ni kalubihan dari te. Ha? Isa ni kalubihan. napagid guys oh. Tara. Pero kanang ambot nga kamama wa kana nimo murag dili na kanang taas o kiri ya po na. Pero kanang mangga mama na no. Ojo ko kanis mong birthday ting. Agwa ana lagi si Ah. gwa maka kuan si Inting dili di yun maawa kana kanang ipatumba na kanang bugo diha kanang tulay o bagon. Tara. Umawan. Pa na gi kana o sunod gay nang murag. Anindot ni madungagan ni Kaning manggating. Kaning sa kawayan. Kung video na regdero nila na aming kilid ana. Kani mama pa na ni mo ako gani nang pagkuha ng baguna kay mga kawayan nang nagikaputan. Naari Tara yung balay yan guys. kawayan ang regdero. Nami lambre da. Way dabong, walay dabong na. Ha? Way dabong. Wala. Tapos dari manok. Dungan sa manok guys. Labong. Napunan ka isarap yung bunga. Para si Madam. Akong tanong baluton eh, masaya rin bati. Iuban si Madam ug akong apo. Tara. Masot mo tayo, ligulay ng Juliet ang isa na. Wapo ni tamnan ng mga prutas-prutas no. Tutas. Kanang mga sumpay. Daghan pa man matamnan ting. Tutas ba? Iko ba eh. Una na ni kalabasa. Kakanin, kalabasaan yun, mga timbre. Kasi katanong ng kalabasa. Ganun lang isa ka mangga lahi may kulo namatay na ting. Wala iko ang klaseng. Ah, Alay klase. klaseng og dahon. Klaseng daon.
ano natagat ng daon. Brubuy na. Boy, kana dugay lang na maisprihan ako kay pagulangon pa man na.